Mga igsoon, mga anak sa Diyos. Ang debosyon sa most holy name of Jesus, adunay lawom kaayong nga kasaysayan sa simbahan. Usa sa pinakadako nga nagpasiugda niini mao si Saint Bernard of Siena, usa ka Franciscan preacher sa ika-15 nga siglo. Sa iyang panahon, daghan kaayo nga mga panagbangi, dili maayong relasyon o imoralidad sa syudad sa Italy. Bisan ang ngalan sa Diyos, ginagamit na sa mga pagpanumpa o pagpanunglo. O tungod niini, si Saint Bernard of Siena nagsugod sa usa ka yano apan makahuluganon nga pamaagi sa pagwali. Iyang ipataas ang monogram nga IHS, Jesus Humanum Salvator. Jesus manluluwas sa katawhan nga nagpasabot sa balaang ngalan ni Jesus. Ug iya kining ipakita sa mga tao isip pahinumdom nga ang ngalan nga ilang dapat tawgon dili ang ngalan sa kasuko, kundili ang ngalan sa kaluwasan. Gipadayag, gipadayon, ug mas gipalakdan kini nga debosyon ni San Bernard of Siena, ug pagkahuman, gisagop pod kini sa Society of Jesus o sa mga Hiswita, ilabi na ni Saint Ignatius of Loyola. Mao kini ang hinungdan nga ang IHS nahimong opisyal nga simbolo sa mga Hiswita. Alang kanila, ang balaang ngalan ni Jesus, the most holy name of Jesus, dili ilang usa ka pulong kundi usa ka misyon. Ang pagdala sa ngalan ni Jesus sa tanang dapit sa kalibutan, pinaagi sa pagwali, sa edukasyon ug sa pag-alagad. Kini nga debosyon mao gyud ang naghatag kahayag sa atong ebanghelyo karon. Dinhi klaro ang pagpaila kang Hesus. Dili lang pinaagi sa iyang buhat, kundi pinaagi sa iyang ngalan ug sa iyang pagkatao. Si Juan Bautista nagtudlo kaniya ug nag-ingon nga siya mao ang kordero sa Dios ug ang pinili, ang anak sa Dios. Unsa may makutlo nato karong adlaw? Unang punto, ang ngalan ni Jesus nagdala sa iyang misyon, kaluwasan. Giingon ni Juan Bautista, "Behold, the Lamb of God, who takes away the sins of the world." John 1:29. Tan-awa ninyo ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa sala sa kalibutan. Ang pulong nga Lamb of God, kordero sa Dios, nagpahinumdom nato balik sa hulagway sa mga halad sa Passover sa Exodus ug sa mga halad sa templo. Ang ngalan ni Jesus dili mahimulag sa iyang buluhaton. Ang paghalad sa iyang kaugalingon alang sa kaluwasan sa tanan. Ang iyang ngalan, Jesus nagpasabot og God saves. Busa sa matag pagtawag nato sa iyang ngalan atong giila ang iyang gahom sa pagluwas. Mao nga ang ngalan ni Jesus dili lang nato tawgon kung naatay panginahanglan. Ang iyang ngalan usa ka paalala nga kita gitawag usab sa paghalad o pagpasaylo. Kay kita gitawag man nga mosunod kang Hesus, kita gitawag nga magdala og kalinaw, dili kasamok, gugma, dili panimalos. Mao nga ang ngalan ni Jesus sentro gyud sa atong pagtuo. Sa kalibutan nga daghan kayong ngalan nga ginasimba, gahom, kwarta, impluwensya, ang simbahan nagpadayon sa pag-ingon, usara gyud ang ngalan nga nagluwas. Ang ngalan ni Jesus nagdala sa iyang misyon, kaluwasan. Ikaduhang punto, ang balaang ngalan ni Jesus gipamatud-an sa Espiritu Santo. Giingon ni Juan Bautista, "I saw the Spirit come down from heaven as a dove and remain on him." John 1:32. Nakita ko ang Espiritu nga mikunsad gikan sa langit ingon og salampati og nagpabilin diha kaniya. Ang Espiritu nga nagpabilin kang Hesus usa ka dakong timailhan. Sa daang tugon, ang Espiritu moabot og mohawa. Apan kang Hesus, ang Espiritu nagpabilin, nagpasabot nga siya ang hingpit nga pinili sa Dios.
Kung atong tawgon ang ngalan ni Jesus uban ang pagtuo, kita usab abli sa buhat sa Espiritu Santo. Ang balaang ngalan ni Jesus dili orasyon nga walay epekto. Kini usa ka tawag nga nagbukas sa atong kasing-kasing sa presensya sa Dios. Kini nag-awhag nato nga dili lang mutawag sa ngalan ni Jesus kundi magpamatuod usab pinaagi sa atong kinabuhi. Ang balaang ngalan ni Jesus kinahanglan makita sa atong mga desisyon, sa atong mga relasyon, o sa atong pakigbisog adlaw-adlaw. Ang balaang ngalan ni Jesus gipamatud-an sa Espiritu Santo. Story time. Sumala sa daghang mga Catholic exorcists, usa sa labing lisod nga ipabuhat sa mga nasudlan og daotang espiritu mao ang paglitok sa ngalan nga Jesus. Dili tungod kay pulong lang kini, kundi dili tungod kay ang ngalan ni Jesus nagdala og otoridad ug presensya. Ang daotang espiritu nakaila kung kinsa si Jesus ug mao kini ang ilang gikahadlukan. Daghang testimonya ang nag-ingon nga bisan kung makalitok ang nasudlan og daghang pulong, kung ang ngalan ni Jesus ipatawag uban ang pagtuo sa simbahan, ang gahom sa kangit-ngit maluya. Kini nagpahinumdom kanato nga ang balaang ngalan ni Jesus dili magic, apan gahom nga naggikan sa iyang persona ug sa iyang gugma. Mga igsoon, mga anak sa Dios, hinaot nga sa atong balik-balikon ang balaang ngalan ni Jesus nga may pagtagad uban ang pagtuo ug pagtahod. Sa kalisod, kasakit, kahadlok ug kalibog ayaw kahadlok sa pag-ingon, Jesus, I trust in you. Ipakita nato nga ang ngalan ni Jesus anaa sa atong kinabuhi, pinaagi sa atong pamatasan. Ang ngalan nga atong ginadala isip Kristiyanos, kinahanglan pod makita sa atong gugma, sa atong kaluoy ug sa atong pagka mapaubsanon. Ang kapistahan sa Most Holy Name of Jesus nagpahinumdom kanato nga ang atong pagtuo dili sulagma sa hunahuna. Kini usa ka relasyon sa usa ka ngalan. Usa ka ngalan nga nagluwas, nag-ayo, ug naghatag og paglaom. Hinaot nga ang kasing-kasing ni Kristo maghari sa atong mga kasing-kasing. Kini si Father Felmar Castrodes, Fiel SVD, ang inyong magsisibya sa maayong balita. Gikan dinhi sa Radio Veritas Asia. Hinumdumi ang kinabuhing Kristiyano, kinabuhi sa pagserbisyo.